Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Gipangunahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pagdeklara sa Misamis Occidental, isip insurgency-free province. Atong saro ng detalye niini sa report ni Efren Mamak nga manukad live sa Tangub City, Misamis Occidental. Efren. Sara, gikalipay sa tibuok probinsya nga sa katapusan, wala na presensya sa rebeldeng grupo sa Misamis Occidental nga kapin 5 kadekada nga problema sa probinsya. Karon na malaumon sila nga paspas na ang paglambo sa probinsya karong insurgency-free na kini. Gipangunahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang formal nga deklarasyon nga insurgency-free na ang Misamis Occidental. Gipahigayon kini sa Tangub City Global College Sports Complex sa Tangub City, Misamis Occidental. We're gathered here today to celebrate a historic occasion, one that also took time in the making, the declaration of Misamis Occidental as an insurgency-free province. We have succeeded in our campaign to end the decades of conflict in the 60 barangays in your province that were once in the clutches of insurgent movements. Butang nga gikalipay gayud sa mga lumulupyo sa probinsya. Siyempre, happy. Kuan, daghan ang mga abot nga mga ayuda. Wala na may mga kuan sa amua, wala na may mga kanang bitaw na ay mga pareha sa una nga na ay mga NPA. Gibutyag sa presidente nga nagkungtabang ang pagkabot sa insurgency-free status alang sa kalambuan sa ekonomiya, ilabi na sa turismo sa probinsya. Matod sa Philippine Army, ang pagdeklara nga insurgency-free province nakabase sa pagtinabangay nila kauban ang PNP ug ubang law enforcement agencies, LGU ug ubang stakeholders nga kabahin sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Sumala pa nga ang insurgency sa rehiyon nagsugod pa niadtong 1970s. Naiba po itong declaration natin ng insurgency-free dahil zero talaga po ang NPA dito. Naubos natin to the last man yung lahat ng insurgents dito sa Misamis Occidental. So yung guerrilla front syndrome po, dismantled na po yon dahil wala na pong tao yon. At sinundan yun ng Western Mindanao Regional Party Committee na naubos din po yung tao nun. Kaya sigurado tayo na hindi na po makabangon itong dalawang NPA formation na ito dito sa Misamis Occidental. Dugang sa presidente nga ang rebelde nga mibalik sa sabakan sa gobyerno, padayon gyapon nga makadawat o ginabang sa gobyerno. Buot sab sa presidente nga mamahimong insurgency-free ang tibok nasod. I know that soon we will be able to declare the entire country, the entire republic as insurgency-free. Gipangunahan sab sa presidente ang pagpang-apod-apod o ginabang pinansyal nga tig 10,000 pesos sa 120 former rebels sa probinsya nga moabot sa 1.2 million pesos. Anaasab sa 10.1 million pesos nga tabang pinansyal alang sa improvement of socio-economic condition of the communities alang sa 37 associations kon 676 individuals sa Misamis Occidental. Duna sa gipahigayon nga distribution of financial assistance nga moabot sa 21.9 million pesos alang sa 5,000 tupad beneficiaries. Sara, giawhag sab sa provincial government of Misamis Occidental ang katawan nga magtinabangay sab alang sa padayon nga pagkabot sa kalinaw dinhi sa probinsya. Sara. Daghang salamat, Efren Mamak.